karon sa laing yugto ning atong sugilanon. Patayng buhi! Pero nga dili maka dito sa akong lawak. Oh, kaning. Ganun mo man mo sila... Samantha? Dad, unsay buti pa sa buti ini? Unsa na dilok? Oh, doon na ganda may relasyon ni Sat, Dad. Sakto ko sa akong katahap. Sakto ba ko, Daddy? Oo. Doon na kami relasyon ni Suset. Unsa? Mao ka na ang tinuod. Dugay na kami doon na relasyon. Tinuod ba kini Sat? Tubag ako! Tinuod ba? Fred, Tumaga, Suset. Nga doon na kita relasyon. Ug mahal mo ako. dili! Dili! Fred! Fred, kinit lang! Kinit lang! Pasagdi siya. Animal. Let's say. Sila di ang pultahan. Oo, titulog. Shit! Nasuko na sa sisamantan ako. Nasuko na sa tiyan ako. Dili. Dili. Ang akong suot ngayon gala. Karelasyon ni Daddy Luke. Dili ko magkatuon. Dugay na dis lang doon yung relasyon. Dugay na nila kinigitago na ako. Gabuang lang ko nila. Dili ko magkatugod ini. Dili. Niyan ako sa sentro sa siyudad sa San Juan. Bangko. Jewelry store. Haim ka din ni ang gun store. Huwag ko nakita. Oh, gusto. Gusto. Sa police station. Anak ko niya. Nakasiguro ko nga daghan ng armas niya sa police station. Magpaduol ko sa police station. Ako na ko sa kinan. Tinggal dito ay sumbising kadong sandar sa makina sa kusakinan. Oh. Ito lagi sumbis. Nasa likod sa pick-up o dinas maka. Ubay-ubay sila nga nagpaingod eh. Magdali ko. Musuhod ko sa police station. Oh! Ah! Doon nagpaingod eh mga sumbis. Ako sa buray. Ang mga sumbis, niya paingod ako. Pamatyan ko gamang. Musuhod ko sa police station. Pagkadaganan nila. Ito na ba polis nga? Nahimo ng sumbis na ako'y kasukat. Kinangangin ninyo! Di ako! Shotgun! Hindi ko na akong ganito pero di ko mahot na kusok. Ay, kapoy na ko. Titulog, sasaman talaga eh. Ay, pasagdi lagi siya. Ayaw ka hadlok. Pero titulog, nasuko na sa tiyan ako. Di na sa niya ko niya tagton. Kanya kasalagan ko niya. So what? Titulog. Ayaw ka hadlok. Ha! Anak lang ako siya. Ug dili mahimo nga butan ko niya. Dugay ng patay ang akong asawa. Ug wa sa ilabot kung ikaw ang ihulip nako isip bag-o kong asawa. Sagi kaingon ko na. Ako'y kahadloki, Susit. Ayaw ang akong anak. Nakasabot ka, ha? Sige, ligaw ako. Hagi ko. Pero nili ka magsigi og una-una ni Samantha. Pasagdi siya og ako ang atimana. Titulog. Magdi, nasira ko na kinpultahan ni Rihas.
Pagkadaghanon nila nga nagkabati sa mga buto-buto sa shotgun na kong gigamit. Maglisod ako gawas din sa police station. Sir, malamig ka. Tabangi, sir. Ang mga piniliso. Kung tunay na ka-uniform ng mga pulis nga, kauban nila suot sa prasuan. Kumusta na kas dudong binor karon? Ayaw lagi si kablakang tugdugin mo diya. Isugod dito. Ug lagmit, dagdag dito siya napatay ng mga zombie ron. Ay, may lagunta. Ay, kapait na sa tuog kahimtang. Kanos apa magkatao di matapos. Matapos na nilusin kung mahunod na kung kamatay ang mga sumbis. Mao cute. Pero lisod sila sila doon kay halos tingali nga namayo sa atong syudad. Zombies na may. Ay, kaluoy sa mga nabiktima. Kaluoy yun nila nga nahimo silang zombies. Matutpas katabang. Wa ko na magawa si Samantha siyang lawak. Unsa ka kun ako at buon, nya makisulti ko niya. Pasagdi siya. Ako ang kahadluki. Lisurag yun, uy. Soda ko higala si Samantha. Pero di ko gusto magkaaway, mi. Excuse me. Tangkin sa pagkaon ka ng ginamo. Ay, kambok sa mansa ni ma'am. Ako na magdaan, ha. Amin na, bi. Gusto ko. Ako yung mga tanin pagkaon kang Samantha. Aron magkasulti mig maayo. Salamat kayo. Salamat sa pagwasta mo, may binaw. Salamat kayo. Salamat kayo, sir. Why siya pa yan? Nadala ba ninyo ang mga armas o mga bala? Oh, niya na pipinhor. Dara na mo. Sige, pangandaman mo ha. Maglabay kong usa ka granada sa layo dapit. Aron mamahawa ng mga zumbis nga naastubangan ng police station. Oh, doon na sa helikopter nga naglupad-lupad. Kinsa naman sab ka na. Ang mga sumbis. Naragan pa sa gawa, sir. Mura og gisundan lang kasama sa helikopter nga ilang narungog. Ito na mga zumbis. Gisundan yun nila ang kasama sa helikopter. Dali mo! Manggawas na na! Na! Diretso sa pick-up! Huwag kang kuman! Sa likod sa pick-up! Oh! Bantay mo! Mga zombies! Oh! Usa siya! Animal! Magpahaya tayo din eh! Oops! Oh! Nasa likod sa pick-up! Ipusin kita nila! Buset! Animal! User ka! Dili ko user! Dili! Animal! Animal! Pagkinagot! Kung dili ka user, o sino kita ni mo sa kong amahan nga nahigugma ka man? Animal! Bisit ka sa mata! Hos na ka! Gigamit ko lang ang imong amahan. Oh! Oh! Gigamit na ko siya. Oh. Wa pa mawa sa kong panumduman ang nahitabo sa kong amahan, Samantha. Wa pa! Sige! Hop, doon ka mga zumbis! Doon mo mga zumbis! Kamay nila ni Bilin sa gawas, Judas. Oh, silok! O, pwede namin mo gawa sa rumang hunting o mga zumbis. Sige! Magdaog mga sakop na to. Huwag ingon man, mga sakop ni Pari Paterno. Gawasan ninyo! O pamatya ang mga nahibiling mga zombies. Oh, silok! Kamudiya, grupo! Gawasan niyo mga zumbis, kinabilin! O, pat niya niyo! Pwede! Tala, silok. Gawasan sila. Kita lampos, palilok. Tawa. Oo, pare. Nilampos kita. Huwag ka na sa underground. Doon ako ipakita ni mo, Pari Paterno.
surprise. Oh, wow! Ako tawa. Sige, sige. Kita lakaw, pare. Look. Pagandam na, Paterno. Kay ilaw na ikaw sa akong binuhi. Kailan ipamusil man ta? Wa siya kumahibaw. Kaluoy ni Sir Tumaling, di po siya. Pero walang ipamusilon ni siya nagbantay sa mga boundary ite sa San Juan o San Pedro. Nga naman ka. Kini ako sa dapit, pare, look, ha? Mao kini ang akong laboratory, pare Paterno. Oh! Kaya sa kada na Arias, ha? Prisuhan! Kanito ha, Sir Paterno. Magawas ko na ko sila, araw yung makita. Ha? Kaya sa sila, ha? Tanawa, kung kinsa na nagpaduol, pero dili makagawa sa prisuhan, pare Paterno. Wala na sumpis! Mga binuhi ko mga zumbes, pare Paterno. Ota, kano ikaw na ang masumbis, ha? Anding raon, pare, look. Kaya siya mo preso. Ano na kanina ilaliok? Tungod kay hit ko sila. Mga binuhi na ako. Kung nahibaw ka ba kung unsa ang akong ilawog nila? Kaya sa imo na kan? Oo! Lawgan ako sila sa mga tao nga mutraidor na ako nga sama nimo, pare Paterno. Ota! O sa imo pasabot ako, pare, look, ha? O sa tayo ako imo? Wala ako tayo imo, ha? Rambo! Rambo? Ikaw buhay ako! Ikaw buhay ako, Rambo! Traidor ka di ay animal ka! Ba! Ni abak! Ba! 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 Doon lang na sa boundaries sa San Juan o San Pablo. Doon nagyapoy nakaaling ang mga riyas o mga bubwire. Ngayon ka. Dini Mayo, balik tas tungagi. Sigurado kong pamusilon di hapon tanan nila. Musa balik tas tungagi. Hoy! Hoy! Balik diri! Ayaw mag-aulya! Ayaw ko. Di po siya gyapon siya. Animal ka, ha? Ako pohok! Nagtuo ka nga dili ko mahibaw sa imong bugong mga plano batok ka nako, kumparing Paterno. Ako wabalo, anak! Ako wabalo! Malimod ka ba yun? Mga kakapap? Ba! Mismo! Ang imo mga sakop ang nagsulti ka nako. Nga doon na kayo ang plano ka nako, Paterno. Nasaan pa kulong? Pagitaon ka ang resort ni Sir Locke. Si Rock! Buhay siya! Naa siya ron diha sa resort uban siya nga sinuksaman. Ubay-ubay sad sila nga nagkalingkawas gikan sa mga sumis. Ayan! Ang mga naka-uniforme, gipamusil nila ang mga sumis. Nalimot ka siguro nga mas dato ko. Ug mas kamahanan ko nimo nga taga San Pedro. Ikaw, Aldiman! Ikaw, Rambo! Aldiman! Traidor ka! Sama sa uban ako mga gilang mga suod nga higala. Mga animal mo! Maayo pa di ay ang mga ultimong mga tao. Kaya kung ako pa ganoon, busgon, dili gid mo traidor nako. Pero kamo mga doon na nauntay gahom. Gusto pa ninyo nga kuhaan o gahom ang uban.
Sama na ko! Kay gusto ninyo nga kamura! Kamura ang mas gamahanan na ni kalibutan na! Ramo! Dadaasis ang kutom kong binuhi! Sige, Judas! Ablihi ang rihas! Aron ipakaon ang animal nga traidor! Ipakaon siya! Sige, mga binuhi ko! Kanaan niyo siya! Kana! Muna ni resort nila Sherlock. Pagkada ko ini. Pagkadaghang mga nag-uniforme din ni Siesular. Pulos armado. Tagas og mga armas. Hain mo ka sila Sherlock og sinok Samantha. Kinsa man kang isakay sa pick-up nga sa kinana. Nagkaduko ang uman. Samdan ka na sila. Naana sila si Tatilok o Gudas. Gidoon nila ang sakay sa pick-up na bagong yapot. Oh, yun na. Doon yung isa ka lalaki sa driver seat na lipawas. Kinsa man ang... Oh, si Ben-Hur Alipio ka na. Mayong hapon, Sherlock! Mayong hapon! Ha, kabuutan ni Lord. Nakalingkawas ka mo sa mga sumbis. Ang pagkaon, ang mainom. Sige, dadali yun eh! Sigurado nga gipanggutom ni silang tanan. Salamat kayo, Sherlock. Yun na pa. Uy, nagkadugo ang kanyang mga biste. Wabay samdan ka ninyo? Ikaw! Mayo, kaway, samdan. Yun na. Ikaw lalaki. Nakaila ko nimo. Sherlock. Ben-Hur Alipio? Ikaw kini? Siya nakaluwas na mo, Sherlock. Mao ba? Pagkabuutan mo gyud Ben-Hur, kaisog nimo. Taon Ben-Hur. Nga inom og tubig. Salamat, Sherlock. Luwas ka mo din sa akong teritoryo. Ben-Hur, ginaig ko ang imong kaisog. Gusto ko nga kuhaon ko ikaw isip usas sa akong mga sinaligan. Sherlock. Gusto ko, Ben-Hur, nga mutabang ka kanamo sa paghipos sa mga sumbis. Tagaan ko itong kwarta. Kamong dalan nga mga makapatayo mga sumbis. Tagaan ko kamo. Agyaw pahalipay. Dakong kantidad ang ihatag ko kaninyo. Salamat, Sherlock. Salamat. Lamat. Salamat, Sherlock. Doon natin ko yung mga kaubanan nga tuwa sila kung bahay nagtago. Pwede ba nga ako silang daron din Sherlock? Ha? Bila sila kabuok? Daghan ba? Mga lalaki? Doon yung mga babae sa Sherlock. Ang akong nanay Lusing, tuwasan. Mau ba? Sige. Ugman lang sila adto Kay medyo ngit-ngit man. Ngit-ngit na. Delikado ka. Arin lang muna kapahuay. Ugma, kuhaon mo sila o dadon mo sila dinhi sa akong resort. Salamat kayo, Sherlock. Salamat. Sige, kaunang-unang ko diha. Ug andamang ilang mga bisti nga masulob. Ingon man, ang lawak, aron makapahuway sila. Dali na, Judas! Sherlock. Ako salig itong Ben-Hur Alipio. Ilawog na to sa to mga binuhi. Ay, ginoo ko baya. Biin na. Pero, wapagin muli sigaw ng Ben-Hur. Ginoo ko. Unsa na kinitabo sa akong anak. Ay, susay na ito eh. Wato yun itabong agaw Ben-Hur. Ay, okay rin ito. Ay, nabalaka lagi kay kululok. Kung naunsa na ka to siya.
Naglasing, andam ng atong pagkaon ng mga onta ninyo. Oh, tiya. Ay, aday, Jen, ama itong kauban, hagdan na ni mo. Ito ana, gata na ako pagkaon. Dali na mo. Si Benhur, kumusta naman kataon tas Benhur, oy? Ayaw pa ko na og dautan ng lasing. Dako ako pagsalig nga wala utang nahitabo ni Benhor. Isug kaayo siya. Ug dunay katakos nga makik-away sa mga zombies. Busa dali na ng lasing, kaon na. Itati alusing ka na, dali na. No, si Jen ba nagluto? Ang umabot mong umagkaroon? Unsa lo? It's a prank! Ay pinuangig sama ana ha. Hala, nasuko si Jen Lulok, o kila kong taon. Patay! Dad, magsulti ta. Iha, anak. Sige. Hudas, pahuway na. Magsulti pa kami sa akong anak. Unsa ito palang sultihan, iha? Nganong si Suzat pa man, Dad? Samantha. Nasuktihan silang Samantha o titulog. Mamilan ako din eh. Gusto ko makabati kung silang ipinasultihan. Mao kaya kung gusto, iha. Nagustuhan ako nga si Suset ang ihulip ko sa imong inahan nga dugay na kayo ni taliwan ni kalibutan na. Dad, wa ko'y pagsubak kung kinsa man ang imong ganyuan pag-usab. Pero dili sa ko makatugot, nagtuntuhon ka lang. Ako, tuntuhon? Tuntuhon ko ni Suset? Wa siya mahigugma nimo. Bahandi lang nimo iyang giapas na dilo. Sakit na ito ah. Sakit ka na kaayo manulti Samantha. Sakit na kaayo. I don't care kung bahandi na ako niyang gusto, iha. Total! Namo kay kahatag niya. Nalipay ko sa kiliran ni Suset. Yes, iha. Nalipay ko. Magkatugot ka lang nakig-uban siya nimo. Pero ang imong bahandi lang yung giapas nimo, Daddy Lu. Yes! Why not? Mahal ko si Suset. O ikahatag ako niya ang tanan niyang gusto. Alas, mga mahalo mga butang. O ikahatag ko ka na. Basta malipay lang ko niya. Kanang iya kong lipayon, okay na kay ko. Pero, kung magpabuang-buang siya na ako, pasakitan ko niya. Makita sa niya akong kabangis, iha. Ipakaon ko siya alam na zombies nga naa sa gawas. Dad, Yes, iha. Bisan kinsa nga buangon ko, pasakitan ko, makatilaw sa akong kabangis. sa ato pa? Magkatilaw si ko sa imong kabagis kung supakon ko ikaw sa imong gusto. Wa kay labot. Dili sa kapil, oy. Sila ra. Kailang may labot sa atong kinabuhi. Sila ra makatilaw sa kong kasuko. O niya kay dili ba ko mosugot? Nga si Suzette ang imong ihulip sa dapit kay Ma'am Sam. Usa? Dili ko gusto nga moabot ang panahon nga papasakitan ka ni Suzette, Dad. Og imo siya mapasakitan. Samantha! Ayaw pagbuta ko! Gisinghagan ko ni mo, Daddy. Bisa na ang tabaga! Ayaw kumuti sa gusto kong buhaton sa atong kinabuhi! Nagkasabot ka! Daddy Lu! Sa ibuhat na to kung masayran sa kaubanan nimo, alitabo ka patino. Aw! Sama sa kong pagpatay ni Patirno. Ilaw ko sila sa akong mga binuhi ka mga zombies! Kinuo ko! Hudas! Sir. Aduan ninyo ang mga ubang barangay. Susihan ninyo kung doon na pabaylaing mga survivors. Huwag dadali din eh. Ilabi na yun ang mga lalaki. Kaya gusto ko nga mudangyan pa nga itong mga sakop. Aron sa ingon, mahurot o kamatay kini mga animal nga mga zombies dinhi sa atong syudad. O sir, Dok, patuman. Huwag malalawa. Sugdin ninyong hipos ang mga zombies nga naa sa palibot. Gamitan niyo ang tagas ng mga armas
Patya ninyo mga zombies! O silok, huwag na yun. Malakaw kami. Bas, mabago na tuwas ako. Mayo, kasabot na kita. Okay, let's go. Balik ko na to sila nga nagripay. Tanahudas, makig-uban kita kanila. Nuwa na sila. Kinuo ko. Sininong paterno. Gipatay na Danilok. Dili ko magkatawa ni ini. Dili. Kriminal siya, Danilok. Kriminal siya. Kaya, katugnaw sa nulasaw. Ay, hain naman des Dordong Binhor, oy. Nga nung pa magin siya mauli. Wa pa magin mabalik din eh. Kabalakal niya itong agawdong binhor tiya. Sam kay, mataan ba ito pinya tiya? Busa di kaangay mabalakang gawdong binhor. Nang Lusing, Ah, wa pa gyud si Benhoy nang. Na, wa pa lagi na. Uy, inday, wa pa gyud taon. Kumusta nang batadon? Maayo na iyang pamati ng Lusing. Ganit nakatuog na siya human ako paimna og tambal. Maayo hinuon. Ay, kaluoy bata. Pero sa Dordong Binhor ka ha. Nabalaka na yun kay ko kung naunsa na to siya. Kung nga nagwa pa siya mabalik. sa kong giingon na tiya, ayaw ka balaka. Sali ko sa kong igagaw. Nga sigaw ng binhor. Busa, pangatuog na mo dito. Kaya ako, mabalik kong bantay ito sa palibot. Kailangan di kita makupiyan sa tiya. Dahil kay isunang masuglan tagsumbi din eh. Silok, huwag mo join si Binhor Alipio sa grupo. Tuwa siya sumultikab, pero tagin mo beer. Na-interest ko ining tawhana na. Dilon ko siya. Ayaw sunod na ko. Sinder. Usa kaya tuyo kang Binhor Alipio. Teh! Huwag ko salig dito wala na. Kaya ito magyod. Isinal pa. Ano? Ubay-ubay lang akong kita na ang mga chore. Pero wag yapon kay nakita nga nagkapaintrigan ako. Pero doon na ginikita ko si Datilok nga ang meron ko mahibawan. Tunak yun. Oh, yun na. Attache case nga ito. Murag karano kayo ni nga attache case. Kuhaon ko ni. Og dadalhin ako sa kulawak. Magaling ko. Samantha? Usa ka na? Usa ka na yung ipinitan ng attache case? Suzette? Oh. Unsa man na? Ano man eh? Gipamusil ka mo sa mga nagbantay sa mga boundaries sa laing syudad? O, Sir Lok. Dakumitan na mo kay Bong. Ganong gipsil mi. Ngayon ta, di ba may mga zombies? Animal. Sa ako pagdura, naalarma tingala sila sa natabo din eh. Mong na sila salig dato nga taga dinhi sa San Juan. Mong ilaktag pamusilon. Buiset. Animal! Dili mayo ang ilang gibuhat. Di gid maayo, Sir Lok. Di gid. Kinahanglan gini ay nga mangandam kita. Kay tingali og moatake sila og talit dinhi unya apilon ta nila sa pagpatay. Oh, Binhor, makigdeal ko nimo. Aron lang gid mo tuo ka nga seryoso ko sa kong gisulti nimo nga kuhaon ikaw isip akong personal bodyguard. O babulahan pa ang imong pamilya. Bungat. Bungat unsay gusto nimo. Ako ihatag nimo, Binhor Alipio. Sir Lok. Ayaw pang hilabot. Kaya wa kay papiin ng baya. Sakit, ako di mo manulti. Oh, disakitan ka? Dihangan ka? Sam, kung sama ni ang relasyon ni daddy ni mo, pasalo ako. Pero nakatulog ko sa pakigugma niya. Higugma?
patuhuan ako? Sam, Zizet, diin ako ikaw nga suod akong higala. O dura og gigisuon. Awit sorry man akong pag-ilan mo. Pero imo lang bigo ba? Ang ako pag yung amahan? Ha, Zizet? Sam, Ayaw ko patuhuan imong mga bakak. Nagpakita ka kung unsa kang klasihas pagkababay. oh, Ngayon ako pang amahan, Zizet. Ano man? Sam, nagsulti ko sinuod. Mahal ko sa papa ni mo. Ayaw na kitang buong na! Sam! Katapusan na rin ako pagpakikitubang ni mga. Og utang buot, ayaw na kitagdoon ako. Hinayaw dili ko kapagdan akong kaugalingon. User kang dako! Bullshit ka, Samantha. Sige, pasakit tip ako. May adlaw para na. Sa hindi nga matuman din ako akong mga plano. May adlaw ka rin ako, Samantha. Deal is deal, Binhor Alipio. Tumaran ka na akong isulti ni mo. Okay? Sherlock, sa gikaingon ko na, huna-hunaon na na. Ayaw. Ayaw paglangan, Binhor. Kung kay wata mahibaw kung unsa ang plano sa mga naa sa gobyerno karon. Nahibaw na sila sa sitwasyon na to dinhi. Tingali og apilon tangila sa pagpatay. Sherlock. Sakit na Brianda. Nagalak. Pero bahala na. Gumpuan ako ng lock ini. Ligwatan ko in kutsilyo. Ay, kaliag yun. Maayo na pagkupan ni. Ay, nagpapatan ako sa kalak. Na-open na. Kininasad. Kinig ko sa kalak. Ligwatan ko ni. Aron ni magkupa. Unsa kang suti ni Katachis? Unsa man ka? Samantha! Samantha! Abrihin puldahan! Si Tati Luke, niya siya. Taguan ko ni Katachis case. Magdali ko. Samantha! Abrihin ang puldahan! Nahibal na kasi nga. Niya na kong Atashi case. Gisultihan ka siya ni Suzette. Samantha! Gawaso na diha! Samantha! Dad? Ngano? Gano'n bang dugay ka mag nakaabli? Nakapagpilaw ko, Dad. Natugaw ko ni mo. Dali na dito sa sala. Tuwa na si Suzette. Doon na kita importanteng pagsultihan, Samantha. Ha? Kamo na lang, Dad, uy. Ay, kinukat ako. Gusto na ko patuog. Samantha, mahitungod kinis na hitabo nila ni Binhor Alipio og sa mga pulis nga gipamusil sa mga nagbantay sa mga boundary sa duha ka kasikbit nga mga syudad sa San Juan. Unsa? Magali, Samantha. Magpaabot ko mo dito sa sala. Maayo kay wala liha sa tiin ni Suzette. Na nagbitbit ko Atashi case pagkawas na ko dito sa office. Pero, unsa itong gisulti ni Daddy Luke? Gipamusil sila si Benhur sa mga boundaries sa duha ka kasikbit ng mga syudad sa San Juan? Mao na nga gipatawag ko kamong tanan. Aron mahibaw mo sa sitwasyon, nining higayon na. Kung palanglit na muadto ta sa boundary sa duha ka lungsod. Sa San Pablo o sa San Pedro. Nagibantayan sa mga armado o mga military. Ilang pamusilon ang mga ahas nga muduol kanila. Pero ano ilang mga kinabuhatan, Dad? Ano pa sila naman sa kanila? Nga dili pa ito mga zombies? Kala! Mausap ka na nga kung kahibod nga pag-ayo. Nganong gipamusil sila si Binhor? Tingaling nagpakita sa sila Dr. Lihok. Sa karabis pick up nga akong gibanihon. O si Chef Tumuling, nidoon sa mga nagbantay. Pero gipusil siya. Mao gyapon katong usa ka pulis. Nidool sa laing boundary nga gibantayan sa mga naka-uniform. Gipusil gyapon siya. Mao nga naabot mi dinhi kay nakasiguro mi nga luwas mi dinhi. Dili maayo kining hitabua. Pwede pa ita. O sa kaya hula-hula.
Nganong gibuhat man kini nila? Ilatang lisod-lisoron din eh. Dili ta nila tabangan. Mao ba ka na ang ilang buot ipasabot? Sir Doc, nakinumdum ko sa gisulti ni Sir Paterno. May tungkol sa mga boundaries. Ibantayan ang yun nila na huwag makasuhod sila syudad. Oo. Nahinumdum sab ko, ana. Mao gani nga nag-helicopter sila paingon din eh. Kaya doon na ako na yung mga nagbantay sa mga boundary sa mga kasikbit nga syudad. Dad, kinahanglan nga mahibawaan na to kung anong ilan gibuhat. Kinahanglan ka, Daddy. Ay, oo. Samantha. O kinahanglan nga makontak ko ang akong mga kasusyo sa negosyo dito sa San Pablo o sa San Pedro. Kinahanglan nga mahibawaan ako nga nung dili na ito makasuhod silang syudad. Ngano? Sir Doc, doon rin akong sunog kami nakita. Usa! Hain! Hain na akong sunog! Asa man ka nadapita? Dili na ito may bawaan. Kung nasan napita kingit-ngit kayo. Gawas lang na kung kayo nga midila ang pagayo. Pero doon ra sa City Hall sa San Juan, Sir Doc. Usa? Para napita. Lagmit sa sentro sa syudad kana. Huwag ko masayop. Doon lang sa City Hall. Kaya gilapita. Dito na pita. Doon ay nagpino sila eh. Sa ato pa! Doon na pag naluwas diyang napita. Sila sa Talayosing. Kumusta na ka sila? Ay, ginoo ko. Unsa naman sila mga butong-butos armas, oy. Hey! Ayaw mo kahit ng lusing. Higda lang yun. Ayaw din sa ato na himutangan. Panoon mo balik sa iyong halawak. Ayaw rin din sa itong dapit. Balik mong sudali. Si Lulok ay... Gawasan ako ng lasing ha. Dini lang ka ha. Higda lang niya panapon si Mundunggan. Aron din mo mabati ang mga buto-buto sa armas. Unsa? Oh, nakita ko yung nagulito sa top. Tako kayong sunog. Pero layo rin din sa itong himutangan. Hala, maupa. Kuyawan man sa taoy. Kau. Balik na lang dito sa lawak ninyong tiyalusing. May bawo din eh. Balik ko sa top, magsusi ko. Sige na, Jin, sunod to balik. Oo. Pag-amping mo ha, Lulok. Tingali og maigo mo sa mga saag nga bala. Ay, lagi, Jin, promise. Magkamping rami. Sige na, kaya mo balik na ko dito sa top. Magsusi ko kung naungsa na itong sunog. Nahilom na. Wala yung mga buto-buto sa armas. Pero dako paghihapon ang sunog, ay, talawa. Makita paghihapon din sa atong nahimutangan. Ugba, sir. Magsusimin yung dapita. Igali doon na pa yung mga survivors niya. O mutabang ko ninyo, Ugma. Una kong pauli sa bahay nga among gitaguan. Sige, Binhor. O kung mahimo, dawatan na lang akong deal nimo. Ang akong offer nimo. Dili kagyod magmahay. Sherlock. Tiwas ko rin kabing attache case. Igwatan ko ni. Naligwat na. Naguba ko na ang lock. Maabdi na ni attache case. Ablihan ko na. Unsa man ni? Mga papel nga karaan na kaayo. Pagbasahon ko ni. Unsa man ka niya? Pan, Sir Doc. Kung salig na tawa na. Tingnan niyo, mauna ang magkaguba sa mga plano. Kudas! Ayaw kong buti sa akong mga desisyon. Naibaw ko sa kong gibuhat o dili ko bugo. Sama din yung Judas. Oh, sir. Gikinahanglan ko ang kaisog ni Binhor. Gikinahanglan ko siya, Judas. Maggamit ko siya.
Judas, dili ko gusto nga mawakan ako ang akong mga bahandi. Ingon man ang mga bulawan. Ilabi na ang akong giaguan, sud sa pila ka tuig. Gipatuan ko kini og dugo, aron maangkon ko kining tanan. Mga di ko makatugot nga mahanaw kining tanan kanako. Oh, Sir Lok. Ang mga animal, dili namin ninyo pasudlon sa inyong mga syudad, ha? Lisod-lisoron min ninyo? Ha? Dili ninyo tabangan, mga animala mo? Pues, makita ninyo! Oh, ha? O si Bato mo, Sir Lok. Ang mga zumbis! Ang mga zumbis akong pasudlon sa ilang mga syudad! Sir! Mga documents di ay ni. Sa mining company ni Daddy Locke. Oo niya. Kini ko sa kabandol sa papel. Mga papeles kini nga nagpamatuod na si Daddy Lucas Williams. Maong tagyan na ining mining company. Yun na po. Folder? Unsa ka nagsuod ini? Tinaw na ko, Bin. Yun na po. Unsa ni? Mga karaang documents? Mga karaang papilis kini. Oh. Williams Group of Company and Mining Corporation. Basahon ko ni. Owner, Mr. Manuel Williams and Mrs. Samuela Williams. Unsay? Mr. Manuel Williams ang tag-iya ug si Mommy na ako Samuela. Samuela Williams ang akong inahan. Mao ka na nakabutang sa kong life birth. Pero kinsa man ni si Manuel Williams. Ang anong sasamag apelyido ni Daddy Locke? Lucas Williams. No. Dili ko makatugot nga mahanaw kanako ang akong gipatuan og dugo. Ako ni. Ako na kini. Busa. Way si bisang kinsa nga pagkapalag-iyan ini. Patyon ko silang tanan. Sama sa kong pagpatay kanila. Patyon ko kung si kinsa man mangahas sa pag-ilog ni gikan kanako. Patyon ko silang tanan. Ano man ni? Kini mga documents kaniya rin sa karaan nga folder. Ang tag-iya sa Williams Groups of Company. Mao sila rakit si Mommy Samuela. O kining Manuel Williams. O nga nga Lucas Williams. Pero kining medyo pag-upago nga mga documents na una na ko nabasa. Nganong kang Daddy Lucas Williams man lang nakabutang nga ownership. Nganong wa ng panga ni Mommy Samuela o kining Manuel Williams. Ay, yun na pa. Kung sining envelope. Naisod. Kuha una ko. Picture. Picture kini og dunay papel nga gilo. Karaan nga picture. Lalaki nga Amerikano nagugos og bata. Og dunay babae siyang kilid. Medyo hanap man. Doon na nakasuot sa likod ng picture. Medyo nahanap na, pero maklaro pagkamay. Baptism, Samantha Williams. Ako baptismal ng picture?
Doon nila yung nakasuwat. Oh, dili kayo maklaro na. Suga sa mga cellphone. Na, maklaro na. Loving parents. Manuel and Samuela Williams. Loving parents? Manuel and Samuela Williams? Unsa'y buti pa sa butiin eh. Unsa? Mas maayo pang sunugon ko na ang mga mamahimo o niyang ebidensya sa kabaturan. Ang nga nagikiling sunugon, ilabinas na hitabo karon nga gisumbi na kining among syudad. Ug dili sa kumakatugot nga makit-an kadto ni Samantha. Lisod na. Yun na. Ay, mang... Ay, mga tatsikis din eh. Animal! Hindi naman ito na ako gibutang. Kaya ipasunog ko unta to. Pero ay naman to. Animal! Hudas! Hudas! Naglibukit ko. Huwag ko magkasabot sa kong gipati. Ano man ni Manuel Williams, Samuela Williams, mo'y nagkabutang nga owner. Pero sila yung documents. Kang Daddy Lucas Williams na nagkabutang nga pangan sa owner. Naglibukit ko. Ako kang pumunta si Daddy Luke na itungod ini. Pero sigurado nga masuko siya na ako. Kung anong ako nagilaptan, masuko gid siya. Yun na, kiningipilo nga papel. Ang sabi ni, tanaw na kopi. Unsa man ka ni mong papel. Hudas! Si Daddy Luke ron. Ano naman ka? Wa ko kay bawala sa Luke. Wagay makasuod diya sa imong opisina di sa resort. Animal! Dili mahimong masayop ko. Dili na ako gibutang. Nakahuna-huna lang kong kuha itong atasikis kay ako untag ka itong sunugon. Pero wa na din eh. Unsa ba surod to, Sir Luke? Kakuti-kutihan mo. Ayun ang pangutalan ko sa isod, animal! May pagwa na ako gibutang lagi din sa opisina. Bisit! Bisit, Barry! Kining... Hudas! Sir, Nakita ba ni mo? Nga ni Soja Samantha din sa akong opisina? sumagkabantay, Sir. Nakita na ko si Samantha nga ni Sword ha. Oh, Susit! Sigurado kang nakita ni mo Samantha nga ni Soja din sa akong opisina? O, tintulog. O, gani ganina. Pagawas niya diha. Doon siya gibit-bit nga attache case nga karaan na. Usa! Animal! Hain si Samantha! nasilawag, Sir Luke. Natuog mo to. Animal! Animal, yun! Bisit! Unsa ba, Sir Luke? Ano to? Huh. Kalipay ko maggubo mo. Ilabi na unya og imong patyon si Samantha Lucas. Maayo ka nagkagwas ka sa kulawang agi sa teres. Umagkord siya. Maayo kaya wa sila magkapantay na ko. Nagtalikod sila. Nahadlo ko. Nahadlo ko tingalikod sa ako ni Daddy Luke. Nadugong na ko nga pretty niya yung suko. Bahala na. Basta kaya nila ko magpakita niya. Gusto. Sakyanan. Sakyanan. Ano ako niya tago? Shucks! Lang ka mga pultahan. Asa man ko initago? Asa man? Samantha! Abrihin kayo pultahan! Samantha! Natuog lagi tingalay, Sir Luke. Di mahimo! Kinahanglan mo mata siya! Gupa ang pultahan! Pwede! Unsa? Gupa, animal! Gupa!
Nakasamok man sila sa suod. Dinag langit ni mulakaw ko. Ang yawi sa pick-up. Di ba mong di ko makaulion? Samot na nga, nabala ka sila si Nanay Lusing. Anuhang tutron, huwag pa kumabalik sa mong himutan ng bahay. Nga kong armas, ang samurai. Butang ko din sa kilid. Hindi ko makinaunsa. Makuha din ako. Inablihan nila yun ng gate. Mugawas ko. Mubalik ko sinimutangan ng Nanay Lusing. Nahasunod ko sa gitil ka na ako ni Sir Locke. Yun. Doon ay tao sa kulikod. Kisay. Ikaw. Ayaw pagkunog! Diretso! Ha? Basta diretso lang! Ayaw pagkunog! Please lang, Benhor, manuoy ka! Dok Samantha. Mingaw si Lok. Animal! Wa siya din eh! Ngisit! Hain man di ay! Yun na! Abli ang sliding door sa teres nining iyang lawak. Animal! Animal! Mga guard! Nakita ba niyo si Samantha? Yun na! Kinsa ka nung sakyan na nga nakapalayo din eh! Ang pinararipyot si Lok. Uli na siya. Usa! Kang binhor katong sakyanan! Sundi! Sundi ninyo! Dali, Judas! Sundi si Binhor Alipio o ipapakita sa Samantha! Pagdali, Judas! Nga nang imong ipahunong ang sakyanan. Ay kabala ka. Dol-dol ka sa among himutanan. O kabisado ko na ng lugar. Wala mga sumbi din eh. Nahurog ka na kong pamatay. Dok, nga naman eh. Nga nung niya ka sa kusakiran. Dok Samantha, okay ka lang? Dada ako! Ayaw ko ibalik na ito kang Daddy Luke. Ha? Kaya nga no, saan rin ito mo? Basta, unya na tigasultian. Magpalayo na ta. Tigalig-ilit ang gisundan. Sige. Pero sultihigin ko kung anong mura o nahadlo ka. Kung anong naunsa ka. Unsa? Wala siya din eh. Nilaya si Samantha. Susit. Wa na siya makit-i. Bisan asal na napitang ipangita sa Samantha. Pero wa na gid na makit-i. Og lagmit, tuakad to nakasakay sa sakyanan ni Binhor Alipio. Unsa? Pero nga naman nilayas man siya. Animal, tuan niya ang tasikis. Tuan niya ang kamaturan. Ito naunsa ka, oy! Naunsa ka! Sige, kadaog na. Luwas na rin ni Lupita. Usa di ay Lupita. At si Case. Dali, Sir Dago. Areta din ni Agi, Dok Samantha. Sakinan. Kisab ka itong sakinan. Sigurado ko nga mga sakop ni Daddy Luke ang sakit ng sakyanan. Gipapangitagit ko niya. Malagbit. Nagduda to sila nga niya kasakay sa kusakinan. Gidata ka. Binuro utang buot. Ayaw ko ibalik.
Maluoy ka na ako. Ayaw ko ibalik ang nadilok. Nahadlok ko niya. Oh, Dok Samantha. Huwag ginawasundi pang sakyan ni Binor Alipio. Sulok. Animal! Sigurado ko nga tuan niya ang akong anak. Ha! Bisit! Gida pag ginisamanta ang atasikis. Animal! Kaya usap na importante ang soul sa atasikis, Sulok. Labaw pa sa imong kinabuhi, animal! Doon hinuktok. Si Gaudong Binor. Nabalik na si Gaudong Binor. Maglibog yung ng Gaudong Binor eh. Ablihan rin ako. Gaudong! Oh, uy. Anghel. Pasulda din kaululok. Dali, Dok Samantha. Oh. Gaululok. Si Dok Samantha. Uy, nakailaki kong Dok Samantha. Pero yun laragaw. Anong kuyog man ni Dok? Saman, uyab na mo? Oh. Kitaban mo si Dok Samantha Gaudong Binor? Ha? Di patagka malagag tabi, oy. Oh. Yun na, hain si Nanay Lusing. Sila si Jen. Oh, matuhog na gaw. Kanina ra. Pero si nanay ni mo, Nanay Lusing ni mo. Pero tigula kay wapag ka mabalik. Yung taon sa din Nanay Lusing. Daldok. Ato tas taas. Ato tabag sulde. Animal! Animal! Kaganghag na ko! Kumpiyansa ra kayo ko! Buwiset! Ha! Nganong wa man ako sunuga ang ubang karaang nga dokumento. Human mahimuan ako og laing documents ang Williams Group of Company. Buwiset! Makalagot! Kung ingon man ang mining corporation, nga nalimtan man yun na ako to! Ngano man? Buwiset! Buwiset! Animal! Unsa? Mao ka na. Nakita gini na akong attache case. Di ini ang tanan mga importante mga documents. Ilabi na sa company nilang Daddy Luke. Pero nahibog lang ko kay duha ka documents ang niya dinhi. Ang usa ka kasulatan nga ang owner mao sila si Manuel Williams ug si Mommy nako Samuela Williams. Unsa? Og kini ko sa kasulatan. Ang nakabutang nga owner mao na lang si Daddy Lucas Williams. Unsa? Mao nga kong kikahibot-ngan. Kaysa matay ni si Manuel Williams. Huwag yung ko magdahom nga makasuod sa dinis akong opisina o gipanghilabtan niya ang akong mga butang. Doon na gini siya pagdudan ako. Kay nisuod mo siya din Animal! Wa ko magdahom nga manghilabot si Samantha dinis akong opisina. Makalagot! Animal! Sigurado ko nga nabasahan na gito niya ang tanang mga dokumento sa tasikis. Nahibong na tulong siya sa nakita o nabasahan. Ilabi na ang sud sa envelope. Ang kamaturan sa iyang pagkatao. Mauto nga nilaya siya. Nasayra na gid niya ang kamaturan. Animal! Mugo ko! Buang ko!
Gusto ka. Magkahasol gito na. Nganong duha ni kakasulatan nga nagpamatuod sa mga tag-iya sa inyong company. Pero medyo karaan ng usa. O kining kang Lucas Williams, bag-o na siya. Subuti pa sabot nga nausab na ang kasulatan. Kinina ang tinuod ng kasulatan nga ang tag-iya sa inyong company mo na si Lucas Williams. Oh, mausad ang niya sa kong nauna. Pero nga nang waangan sa kong inahan. Nga nang Lucas Williams lang. O di usab tingali di kay namatay naman ang iyong mami. Mao nga Lucas Williams na lang ang gibutang. Pero kinsa si Manuel Williams? Kinsa siya? Oh. Mao ka nang nakahasol na ko pag-ayo. Kung si kinsa si Manuel Williams. O ganong nasuot mo diri sa likod sa picture nga loving parents, Manuel and Samuela Williams. Buti pa sabot ha. Nga sila ang imong mga mahal nga ginikanan. Ambot. Naglibog yun ko. Nasol ko. Nabasa mo na kining parang mga papel nga niya din eh. Kini niya sa envelope. Unsa man eh. Yun na. Wa madini na ko matanaw ang gipilok na papel. O ba sa picture sud ining envelope. Tanawon sa nako. Unsa man ni? Live birth. Ha? Live birth yun. Karaan na kaayo. Samantha Williams. Ako ni live birth. Manuel R. Williams. Father. Samuela Williams. Mother. Sila ang imong amahan o ginahan. Unsay puti pasabot ini? Unsay ang father nga nakabot ng dinhim o gini Manuel R. Williams. Buti pa sabot. Nga ang imong amahan mao ka na si Manuel Williams. Pero usam na si Sir Luke siya mo kinabuhi o sa mata. Itulo ko sama! Kailangan nga mahibalik na ko si Samantha. Di ko magatugot na mawa siya na ko. Ug laing lalaki ang makapanag-iya kaniya. Hugbog naman ginis siya. Patakan ang nagyaw. Nanghagis pa. Gipakot niya sa bino. Nahibawaan niya ang akong mga sikreto. Busit yun, oy! Bisit mong talan! Itulo ko ka na. Paway na. Buti animal! Itulo. Nasayod ka ba? Kung unsa kabililhon si Samantha sa akong kinabuhi? Siya ang diamante sa akong kinabuhi. Siya ang pinaka-importante sa akong kinabuhi tungod sa iyang bakakon na inahan. Ha? Animal ang iyang inahan tungod sa kwarta. Gibaliwa lang ko animal. Ug ang gipagkaslan mo ang animal nga kano. Bisit! Pero mayo ko. Malo kayo ko. Nailog ko gikan nila ang ilang katigayunan ug gipatay ko sila. Oh! Gipatay ko sila. Aron maako ang tanan. Pero lumal. Buisit. Nalayo na ko si Samantha. Si Samantha nga maunta ang makalipay na ko ug natingban ko sa namatay kong gugma ngadto sa iyang inahan. Dili ni anak si Samantha. Dali sa sila. Sabay ko po doon. Tanto. Lipay ako. Bisit. Bisit. Bisit.
Pakinggan lang ko ni Samantha. Lipaya ko, Samantha. Lipaya ko, Samantha. Ako ka lang, Samantha. Ako ka lang. Lipaya ko, Samantha. Lipaya ko. Kung tinuod nga mao ni ang imong Libert, so kini sila ang tinuod niya mong amahan o binahan. Unya si Sherlock, dili ba Lucas Williams man na siya? Pero kanong dili man siya nakabutang nga father sa imong Libert? Ambot. Ambot, Benhur. Naglipog na ko. Nahasol na ko. Dili ko gusto nga malayo ka nako. Ayaw ko biyai. Oh, nano, Dok Samantha? Nahinumdum ko sa gisulti ni Dadilok na ako sa gamay pa ko. Nga dili ko malayo niya. Og gihagdan ko niya. Nga dili ko na ako siya biyaan. O diya, gihagdan na sad ko niya og gikagos niya og hukot tayo. Oh, Suot kayo minita nilog. Bisan unsa nga kong pagayoon ni hatag niya. Pinangga kaayo ko niya. Kung doon ay lalaki nga manguyab na ko, masuko siya. Ayaw panguyabing ako, anak. Gisok magpaniyang anak siya kasusyo sa negosyo nga nanguyab na ako. Nag-away ko to sila tungod sa maong hitabo. Seloso kayo sila dilog. Samantha, Kining na-impert na ako. Tinuod ni. Sa ato pa. Kini si Manuel Williams si tinuod na kong amahan. O dili si Daddy Luke na ako. o Dok Samantha, mao kita tinuod. Siya ang tinuod mong amahan kay siya man ang naa sa Libert nimo. Si Daddy Luke ang kailan akong amahan. Siya ang namat-anak ko nga akong amahan. Pero dili dahil si tinuod na kong amahan. Dili dahil si Daddy Luke. Dok Samantha. Imal. Grabe siya nakatog, human siyang kipuhat ako. Kasakit sa akong kalawasan. Bisit ka, Luke. Animal ka. Grabe niyang nakaromansa na ako. Ipasakitan pa ko. Nahinano pa siya pag-ayo. Gusto, wala akong gipaabot. Muna akong gipaabot ni makabahos ko di mo. Kini yung armas. Kining iyang armas may mutapos iyang kinabuhi. Patyon ka ikaw, Lucas! Pasensyang natugaw ko yung pagkatuog ni Lusing, Jen. Yun na. Si Dok Samantha. Dok Samantha. Dok, Ano na siya higdaoban ninyo ni Lusing, Jen? sige. Diha sila ni nang lusing sa kama. Anak ako higda sa ubos, sa sawag uban sa mga bata. Ayaw lang, Shane. Okay ra ko nga mahiga sa sound. Ayaw lang, uy. Ako lang yung din niya. Sige ha, tabion na ninyo. Kaginuka na ko. Sige, pauwi na. Katuog na, Dok. Lusing, katuog na. Mugawas na ko. Mubahuay na siya ko. Dok, dali. Aritas ka, mamanghigda. Salamat ng lusing. Daw, Dr. Minor. Ano na kuy mo ni Dok Samantha? Gidagit na nimo? Gitaban na nimo? Wow, eh. Naadlok si Dok Samantha ni Sherlock. Ang iyang gilang amahan. Ha? Ano daw? Tuod kay iyan ng nahibawan o nakita ang kamaturan. Ang tinuod niya pagkatao, konsekwensya Sherlock siya kinabuhi. Mo ba? Pero gaw, aksyon kong kabala ka rin hitabor na. Unsa? Tuod kaya siguro ko, nagipangita na siya ni Sherlock.
ug nakasiguro ko nga oras ka matultulan nila ning ato nahimutangan. Ilat ang pamatyon. Unsa gaw? Kahiglan at tangi ang uban pang mga yugto ni gatong sugilanon. Patayng buhi. Tagsulat Jojo Alegre Buron. Direktor Jennifer Dato Minyosa. Spinner Ariel Mangkao. Soundman Ricky Karing. Audio Editor Lloyd Gabiana. Kalit kaninyo sa RMN Drama.